sa libro sa Revelasyon or Gipadayag Kapitulo 1 versikulo 8 unsa may giingon ni Jesus or sa atong Ginoo diha sa may gipadayag nga iyang gipadayag ang iyang kaugalingon. Pinaagi sa I am statement, diba? Ingon siya nga ako mao ang Alpha ug ang Omega. Masabot po sabotan ng Alpha ug Omega nga ang Ginoo maoy sinugdanan ug maoy katapusan. Unsa man gyud ang ato ang masabtan ni ani nga ang Ginoo makagagahom gyud sa tanan, kay walay sinugdanan siya, walay katapusan, walay nagbuhat kaniya ug walay kausaban nga nahitabo kaniya. Siya maulang gyud gihapon sa mingaging mga panahon karon og sa umaabot nga mga panahon. Walay mausab sa Ginoo kay siya may ang tinubdan magbubuhat sa tanan. Kita do natay sinugdanan nga tao, nahimugso ta dinis kalibutan, do na usab kita katapusan kung ilubong na ta diha ilawom sa yuta, di ba? Do natay sinugdanan, do nay katapusan. Mao na nga ang Ginoo kay wala man siya sinugdanan ug walay katapusan, walay nagbuhat kaniya, tungod kay siya ang nagbubuhat sa tanan, tungod kay siya makagagahom sa tanan. Angayan yubod siya nga atong daygon, atong himayaon ang iyang ngalan, matagutlo sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa pagmata nato sa buntag, unang pulong ta nga mulitok nga mugawas sa ato ang ngapel, sa atong bakba, mauunta nga daygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Og mao ni atong timan-an pag-ayo nga ika-11 ni nga pagpadayag, pagpaila sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Nganha kanato ngatong tanan nga siya mao ang Alpha ug ang Omega, sinugdan ug ang katapusan. Siya ang magagagahom sa nga tanan ug ang ngayan gyud nato siyang daygon ug himayaon.